Guys, hallelujah. Na ako'y pangutana sa inyo ha. Mubili ba mo sa panultihon nga nagaingon, best friend, best enemy? Okay, so matubag nimo na guys after matanaw nato ning mao nga sambingay. Hallelujah. Kani atong sambingay karon about betrayal, about pagbudhi sa Bisaya or pag traitor. Okay? Muna nga kato ko pangutana, matubag nimo to kung tapuson nimo ning mga sambingay. So after sa maong sambingay, paki-comment sa imuhang tubag kung believe ka nga best friend is the best enemy. Okay? Hallelujah. Para masabtan nimo ning sambingay, inani ang istorya kini sa kabay nga nagbuhi og bitin. Okay? So dunay one time guys nga ang usa ka babae mas in love siya pagbuhi og bitin. Nahimo niyang pit ning bitin. Sagad kay pit sa tuwa is iro o iring. Pero kakaiba ning iyang gihimo kay ang iyang gihimong pit is kaning bitin. Nya kato nga bitin pangkuan og tango nya buto. Kato nga bitin modulog niya kigda, tulog, pakanon pud niya. Kanunay niyang close ng maong bitin o kada magabi tapad sila sa pagkatulog sa maong bitin. Then dunay time nga niabot nga natigala siya nga dili naman mukaon ang maong nga bitin. Dili na mo tagad og kaon ang maong bitin. So iyang himo murag na bang naguol ang maong babae tungod kay for the first time nakita niya nga ang maong bitin dili man mukaon. So nabalaka siya nga what if mamatay ba nga nasuod naman sila, ganahan naman siya to ang magkauban dulog sila og katulog. So ilak adlaw wa gyud kaon ang maong bitin, wala gyud mukaon. Naabot na lamang simana wala gyud mukaon, dili gyud ganahang mukaon ang bitin bisan pag iyahang hungitan, iyahang dalitan dito sa duol, dili gyud managad ang bitin. So ang gihimo sa kababaye ni duol sa ka veterinary office o kana bang bantugan nga expert sa mga unsay nakaingon sa mga ihalas. So veterinarian nga matawo. So yang gikonsulta dito kung unsay nahitabo sa mao nga bitin nga di man mukaon. So gipangutana siya sa usa ka expert sa usa ka veterinarian nga, ma'am, ang maong bitin kanunay bang dulog nimo higda? Ni anak po tong babae nga, yes sir, kanunay ming suod gyud mi maglikos na siya kanako, maglikos-likos na siya kanako og dulog mi katulog. So gipangutana siya utro nga, ma'am, duna ka ba'y nabantayan nga while gahigda ka ang bitin mo stretch out ang yang ikog o ang yang ulo tapad nimo? So niingon tong babae, yes sir, for the first time sa wala pa ni mukaon iyang gitanos ang yang ikog nga nagtapad nako. Instead nga mo balukon siya, iyang gistreet ang iyang lawas. So niingon tong maong expert nga, ma'am, kinahanglan ka muli kay ani nga bitin. Mao ni siyang wala mukaon siya us kasimana tungod kay gisukod niya kabantay ka nganong ni street out siya na bang ni street gud yang lawas nga nagtapan nimo instead nga magbalungon siya tungod kay gisukod niya ang iyang kalanon ug kana mao ikaw gisukod niya og kaya bang masulod sa iyang lawas. Okay? So ang reason nganong dili siya mukaon og 1 week tungod kay walay space ang sa sulod niya kung mukaon siya. Kay ang next niyang kanon mao man ikaw. Muna nga dili siya mukaon para dako og space sa tiyan niya. So muto nga nasyak ang maong babae, nakauna-una siya nga mao siguro. So dito ang maong babae tungod kay expert ang veterinarian nagoy nagsulti. So muto nga pag uli niya bilikay siya
wala na siya mo kana bang wala na siya mo duol mo dulog sa maong bitin. So moto nga ang bitin gigutom na digday pag-ayo, nakit-an siya bisan to wala siya nadulog anong gabi pero pagkaadlaw naraman siya ang balay ang maong bitin. So in short, gitukob ang maong babae sa bitin. Sakto gud itong gi sulti sa expert. So dapat katuon nga bitin iya dayon ta tunggi palayo o giadto ba niya og kanang opisina sa mga expert niya na para magahong o masulod tug halwa ang mong bitin pero wala man ay mahimo. Wa tud siya modulog anang kagabi apan kay maadlaw makita na sa bitin so gitukob siya igsuon. Okay? So unsa may moral lesson nga itong makuha niini? Adunay mga tao nga dili na to kakumbiyansaan. Kay bisan unsa kasuod nato. Pero kung ilang kinaya nga bitin, muunay ra gyud na. Okay? Naay mga tao nga wala kabalo unsay ilang motibo nganong nakigsuod siya nimo. Sama sa usa ka bitin, wala kabalo ang mambabaye kung unsay motibo sa bitin nganong ni street siya og higda tapan niya ug nganong wala siya mokaon og usa ka semana. Pero ang expert nagasulti nga ang motibo day sa bitin kanon day siya o gisukod laman day ang iyang pagkaon kung kaigo ba sa iyang lawas. Di ba? So aduna po'y mga tao nga suod nato pero wala ta kabalo unsa ilang motibo kung anong nakigsuod sila nato. Okay? Munang dili ta ka kumpiyansa. Munang muyong gyud ko nga best friend, best enemy gyud. Tama gyud siya. Okay? Dili ginon hinuon tanan. But mostly sa too much ninyong kasuod, mo ni ang hinungdan nga mag-abusar ang tao diha nimo. Now, tagan ta mag example just like Judas in the time of the ministry of Jesus. Okay? Ang ubang mga tinun-an wala kabalo. Grabe, suod sila, kuyog-kuyog sila ni Jesus. But ang heart ni Judas is like a serpent o sa kabitin. Diba? Kung imong tanawon, si Judas ang pinakasuod nga mupungko sa panahon nga mag-Lord Supper sila ni Jesus kauban sa mga tinun-an. Gani siya pa itong gihungitan ni Jesus sa pan, sa tinapay. Matud pa ni Jesus ang tagaan ako ang tinapay mao ni ang nagbudhi kanako. Di ba? Subot pasabot close si Jesus og si Judas. Close siya. Kay dool ra man niya pagtudlos ang tinapay. But ang ending, ang pinakasuod niya, pinaka-close niya, dool niya pungko, mao hinoy nagbitri diha kaniya. Mao hinoy nagtraidor diha kaniya. Mao hinoy nagbaligya kaniya. Muna, we should be careful sa atong mga friends nga nakapalibot kanato. Wa ta kabalo kung unsa ilang motibo, unsa ilang intention sa atoa. But all we have to do is to pray our friends, atong i-pray ang atong mga palibot nato nga mga suod nga dili kita mabiktima or kita po dili mahimo nga mabiktima sila. Okay? We should pray nga ang atong kasing-kasing dili gyud mawala gyud ang mga motibo nga dili maayo. Nung di gyud ta kumpiyansa karong mga panahon na. Kay once gani nga magtinarong ka, magminaayo ka, kasagaran mag-abusar gyud ang tawo nimo. Dunay mga tawo nga bisag pakanon pa nimo sa imong kamot, pakanon pa nimo sa imong kaugalingon. Okay? Sama sa usa ka babaye gipakaon niya mong usawa, no? For the long time kanunay siyang suod, tulog higda. Okay? Kauban silang higda. Muna nga siya kabalo nga ang last day is siya ra day tukbon, siya ra day kanon, siya ra day kanabang siya ra day ibitri. So di ba? So nay mga tawo nga bisan pag ipakaon na nimo sa imong mga panalangin, ipakaon na nimo sa imong na siya kanunay nga nangayo sa imuha, pero mo hinuon ni kasagaran mag-abusar kani hinuong suod ug kaning murag naanad na sila sa atong batasan, mo hinuon ni sagad nga mo reject sa atoa ug moabusar sa atoa. Okay? Should be dapat expected nga muna may tabo, but pray ta nga makhandle gid ta kung may tabo na sa atong kinabuhi nga kini pinakasuod mo hinuoy murag makayuntang mo
kung mao'y mag-away ni pinakasuod, grabe gyud ang kanang impact kung mao'y mag-away ni pinakasuod, pinakasakit ug impact kining suod kayo nato unya moagi ta og panagbangi, panag-away. Okay, moagi ta og dili pagkisinabtanay, mo ni pinakasakit nga dawaton kay suod kaay si Judas mo sakit kaayo kay sa too much kayo nga kasuod, pero mo ni ang gihimo ni bitri si Judas sa kinabuhi ni Jesus. Okay, grabe no ang pagbitri mo na nga diha makita nimo na sa giun sa pagbitri ni Judas diha sa Luke chapter 22 verse 3 to 6. Matud pa didto misulod Satanas sa kinabuhi ni Judas. Luke chapter 22 verse 3 to 6, misulod ang bitin o misulod Satanas sa kinabuhi ni Judas. Moto nga pagsulod sa bitin, nagbitri na si Judas kay Jesus. Hallelujah. So dinhi lang ta kutob kung na-bless ka niini nga sambingay. Paki-comment lang sa imuhang nakatunan. Labi na gyud sa imong mga suod karon na kay mga suod. So ayaw kumpiyansa kay bisan pa nagipakaon pa na sa imuhang mga paningkamot, imo pa nang ipakaon, pero worst thing nga mahitabo kung dili ka ready o dili ka watchful. Okay, pwede na nga mo punay gamiton nga para magkabangi mo, para mabugto ang inyong pinakasuon nga relasyon, ang pinakasakit nila siya nga dawaton. But praise God, matud pa sa Psalms 34 verse 18 nga do lang Dios sa mga broken hearted. Kung makaagi man ta niya ana, mabroken man ta, but ang atong Dios nga gilagaran duol siya kanato. Paki-comment lang, ayaw kalimot sa pag-comment sa ato ang comment section. Kung bago ka nini nga channel, daghan ta mga sambingay nga na-upload nato, o para ma-notify ka sa next nato mga video upload about sambingay, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa ato ang channel JDC Vlog TV. Okay? God bless. Igsoon ko diya sa Ginoo, ang Ginoo may mahimaya sa ato mga sambingay. Mayong adlaw og ang Ginoo magabantay kanimo sa kanunay. Bisan pa man kung dunay mo bitri nimo nga mga suod nimo, ang Dios mo'y magapanalipod kanimo. I declare na nimo Jesus. God bless.